kini nga itong mga manok guys sa kadlaw ngay uban natong manok nga itlog jud ikadua tungod sa sobrang nilang katambok tungod sa atong gipakaon kanila ay ikadua jud sila mo itlog sa kadlaw buntag ug hapon manay atong na obserbahan ining pagkaon nga atong gipakaon karon kanila sobra pa sa semana natong pakaon nila init mayo og epekto kay itlog nato bay-bay na gyud ang makuha nato katag-adlaw ato na magitigim-tigom po nato netong mga itlog kay dili naman nato gyud maurot nato gamit sa katag-adlaw nato ay nalaman po nga maka sapar tagpalit og pagkaon kanila kay medyo malmal ang pagkaon nga atong gi pagkaon kanila pero okay man maayo man kay kinetong gipakaon nila bisan malmal nga pagkaon pero mo lagi na sa atong kaingon nga naay manok natong uban nga tungod sa sobra sa ilang katambok may itlog yun sila ikadua sa usa ka adlaw ang uban rapod pero ang uban ini dili noon tagsara ang naipipila ka manok nato nga may itlog yung doble sa usa ka adlaw tungod sa atong mga pagkaon nga gihatag kanila may nakayo ini nga pagkaon na guys kay dili man pud siya no yung kalas kayo kay pino man siya nya pino ni siya gitay sa atong mga developer nga kanila atong gihatag kanila dagko to kayo nya minus pud siya mga epekto kay murag gaan kay siya nya natural ang manok nato gaan jud kay timbang basta ang atong pagkaon kanila mga gaanon pud mga walay sustansya kay itong mga pagkaon na so sa kining mga mayong pagkaon may atong gihatag mo kini sila mga pagkaon nga ginapakaon sa mga white leghorn kay ang white leghorn gay wala man siya mga laki nga mga di pa bayi ni puro rala sila bayi ang gipaitlog nga anak nya ipakaon ra kana sila og mga feeds nga para pang paitlog mo nay technique na anang mga naay mga farm mga ni poultry ngun ang entrada nila wala na sila laki guys ga itlog na sila puro ra na bayi ang nakapadala nila pa itlog ana ang pagkaon ra magpakapatambok sa ilang mga kalawasan